Alang sa pipila ka mga mananabtan na maayong panahon kining kalag-kalag aron makatanyag silang serbisyo sa pag-ampo ngadto sa mga patay. Atong ilaylahon kining pipila ka mga nanginabuhi niini. Sa report ni Nico Serino. Pagsud pa sa gate sa pampublikong sementeryo sa Mandaue City, musugat na kini mga tao nga nagtanyag sa ilang serbisyo. Sila ang mga mananabtan nga anda muhalad og pag-ampo lakip na ang pagrosaryo. Si Ginang Rosenda, bit-bit pa ang iyang notebook sa nagkadaiyang mga pangadji o grosaryoan. Pipila ka tuig na nga nagsilbi na nila kining panginabuhian. Ning panahon sa kalag-kalag, tag 100 pesos ang singil nila sa pagrosaryo. 50 kun ordinaryo nga adlaw. Di Maria Purisima Santificado Concebida, per Sinyong Cruces Inimeches. Mamahimo sab panovina nga mulanat og pipila ka adlaw. Ang rosaryo mubo ra siya. Kung nubin na gani taas jud na. Mudagan og mga usa ka oras kami mudawat rami di masami mibungat. Magdepende ra nas ubang manabtan. Mas gusto nila anaa ang tagtungod kun mga ji na sa ilang ampuan. Apan kun wala, ang kaubang mananabtan rasab ang magkuyog aron dunay musabat sa pag-ampo alang sa mga kalag. Nag-ampo ba mi nila na sa kaulahian. Nag-ampo mi, giampuan po mi nila. O ana. Makatabang kayo na. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Nico Sereno o kini ang akong short docu.